Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Bulahang adlaw nga Domingo maigsoon ko diha ni Kristo. Karong adlaw maong adlaw sa Epipania. Ang pagpadayag sa Dios sa iyang kaugalingon diha sa iyang anak nga si Hesukristo. Si Jesus ang kahayag sa katawhan, ang maghatag og kahulugan sa kinabuhi sa tanan nga motuo kaniya. Hinaot unta nga bisan pa man taliwala sa krisis nga atong giatubang karon tungod sa COVID-19. Ang kahayag ni Kristo unta mao ang mulamdag og mugiya sa atong paglakbay nining bag-ong tuig 2021. Ato sa bihalad nining Santos nga Eucharistia kining mosunod nga mga katuyuan. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panakiusa sa Espiritu Santo mana kaninyo. Manaausab kanimo. Mga igsuon, maginulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita lang sa pagsaulog sa santos nga misa. Ug kita mo ingon, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon, nga nakalapas ako og dakong yamot sa hunahuna, sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong dakong sala. Busa nangamuya ko kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron ni ko yampo sa Ginoong atong Dios. Kalunan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasaylon sa atong mga sala. Dadunon ta kita nga ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Gloria in excelsis Deo. Kahit sa iyang mga
Espiritu Santo, diha sa himaya, sa Diyos Magampo kita. O Dios, karong adlaw ipadayag mo ang imong bugtong anak, ngadto sa katawhan pinagi sa pagtultol sa bituon, itugot nga pinagi sa kahayag sa pagtuo, makasudong kami sa katahom sa imong himaya diha sa langit. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni propeta Isaías. Bangon Jerusalem ug sidlak, kay miabot na ang imong kahayag, ug ang himaya sa Ginoo misidlak na kanimo. Tabunan sa kangitngit ang kalibutan, ang katawhan tikyupan sa kangiob, apan ang Ginoo musidlak kanimo ug makita diha kanimo ang iyang himaya. Ang kanasuran muduol sa imong kahayag, ug ang mga hari muduol sa lamdag sa imong kahayag. Tan-awa ang imong palibot, makita mo nga nagtigom na sila ug moduol kanimo gikan sa layong dapit. Mangabot ang imong mga anak lalaki ug kuguson ang imong mga anak babae. Malipay kagayod inig kakita mo niini, mukusog pagpitik ang imong kasing-kasing tungod sa kahinam, kay ang bahandi sa dagat mahianha man kanimo, ang bahandi sa kanasuran maimo man. Malukop ka sa daghang kamelyo, sa Media ug sa Epa. Ang tanan nga gikan sa Seba, magdalag bulawan ug insenso, ug mag-awit silag mga pagdaig alang sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, nagsimba kanimo. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, nagsimba kanimo. O Diyos, tugahi ang hari sa imong paghukom, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Magmando siya nga matarong sa imong lungsod, ug hukman niya ang mga nagantos. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, nagsimba kanimo. Ang katarong mulambo sa iyang mga adlaw, ug ang halawom nga kalinaw, hangtod nga mawala na'y buwan. Magmandun ta siya gikan sa dagat, nga
ngadto sa dagat, ug gikan sa sabang ngadto sa kinatumyan sa yuta. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, nagsimba kanimo. Ang mga hari sa Tarsis ug ang mga pulo magdala og mga kasa. Ang mga hari sa Arabia ug Seba magdala og mga halad. Sa tanang mga hari magsimba kaniya. Ang tanang mga nasud magalagad kaniya. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, nagsimba kanimo. Kay magluwas siya sa kabus, kun magsangpit kaniya. Ug sa nagantos diha, nga walay mutapang kaniya. Maluy siya sa ubos ug sa kabus. Luwason niya ang mga kinabuhi sa kabus. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, nagsimba kanimo. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Sa walay duha-duha nakadungog kamo nga ang Dios pinaagi sa iyang grasya naghatag kanako niining buhata alang sa inyong kaayuhan. Gibutiag o gipadayag sa Dios kanako ang iyang tinago nga laraw sumala sa gisulat ko na kaninyo sa daklit. Kaniadto wala kini ibutiag ngadto sa mga tao, apan karon gipadayag na kini sa Dios pinaagi sa Espiritu ngadto sa iyang balaang mga apostolis ug mga propeta. Ang tinago mao nga pinaagi sa ebanghelyo ang mga dili Hudiyo sama sa mga Hudiyo makadawat usab sa mga panalangin sa Dios. Mga bahin sila sa usa lamang kalawas ug makaambit sa saad sa Dios pinaagi kang Kristo Hesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manakan ninyo, Manaausab kanimo, kinudlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus natawo sa lungsod sa Bethlehem, sa yuta sa Judea, sa panahon ni Hari Herodes. Unya, may pipila ka mga tawo nga maalamon bahin sa mga bituon nangabot sa Jerusalem gikan sa sidlakan ug nangutana. Hayin man ang bata nga natawo nga maoy mahimong hari sa mga Hudiyo. Nakita namo ang iyang bituon sa pagsubang niini didto sa sidlakan ug muanhi kami aron pagsimba kaniya.
Sa pagkabati ni Hari Herodes ni ini, wala siya mahimutang ingon man ang tibuok Jerusalem. Gitigom niya ang mga pangulong pari ug ang mga magtutulo sa balaod ug gipangutana niya sila. Asa man mataw ang Mesiyas? Sila mitubag sa lungsod sa Bethlehem sa Judea. Mao kini ang gisulat sa propeta. Ikaw, Bethlehem, sa yuta sa Huda, dili ka iwit sa mga dagkong lungsod sa Huda. Kay maggikan kanimo ang usa ka pangulo na nga maoy magmando sa akong katawhan, ang Israel. Busa, gipatawag ni Herodes ang mga dumuduong nga gikan sa sidlakan alang sa usa ka tigom nga tinago ug iyang nasayran gikan kanila ang untop nga takna sa pagsubang sa bituon. Unya, iyang gipaadto sila sa Bethlehem ug giingnan, lakaw kamo ug pangitaan ninyo pag-ayo ang bata ug sa makaplagan na ninyo siya, pahibalo ako aron moadto ako ug mosimba usab kaniya. Unya nang lakaw sila, samtang nagpanaw sila, nakita nila ang bituon. Ang mao gihapon bituon nga nakita nila didto sa sidlakan. Ug naguna kini kanila hangtod nga miabot kini ug mihunong tungod gayud sa nahimutangan sa bata. Nalipay sila pag-ayo sa pagkakita nila sa bituon. Unya misulod sila sa balay ug ilang nakita ang bata uban sa iyang inahan nga si Maria. Nanluhod sila ug misimba kaniya. Unya giablihan nila ang gisudlan sa ilang mga gasa ug mihalad sila kaniyag bulawan, insenso ug mira. Pinaagi sa damgo, ipahimatngonan sila sa Dios sa dili pagbalik ngadto kang Herodes. Busa na mauli sila agi sa laing dalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga igsoon diha ni Kristo, karong adlaw ang solemnity of the Epiphany of the Lord. Buot ipasabot ani si Jesus, ang batang Jesus, no? Nagpakita sa iyang tinuod nga kaugalingon nga natawo siya alang sa tanan. Ang mga hari nga tulo ka buok sa atong ebanghelyo karon, gikan sila sa sidlakan from the east. Kining from the east, basin according to the tradition, gikan ni sila sa mga priest, mga pare sa Persia ni sila, no? Mga wise men or magi. Kung mutanaw mo sa Belen, makita ninyo ang tulo ka tao nagdala og gift. Kining tulo, ang duha medyo upaw, ang usa medyo itom, yung ang usa medyo batanon, no? Kining image larawan ni sa simbahan, no? Daghan kayong klaseng tao sa simbahan, no? We have different races, colors, daghan gyud, cultures, traditions. Pero diha sa atong pagtuo, diha sa atong simbahan, usa ra gyud ang Dios, usa ka simbahan, usa ka manunubos, ug usa ka pagtuo. This is the image and this is the first epiphany, no? God blessing us with the image of a beautiful church, no? Unity in diversity, no? Magkalain-lain man tag race, magkalain-lain man tag bisan unsa, basta usara gyud ta pag-abot sa pagtuo ug pag-abot sa atong Ginoo. Ang next point nako is mahintungod sa bituon, stars or star. Nindot gyud ni nga star ba, no? Usa ka bituon nga nag-aga kanila padong ni Kristo. Nindot ni kaayo. Sa time sa mga wise men, nakabantay sila nga there is something special sa usa ka bituon. Kini ang bituon sa Mesiyas. Sa atong panahon na karon, unsa man ang mga stars nga nag-aga kanato,
padulong ni Kristo. The stars that would bring us closer to Christ, closer to the heart of God. Mga friends, mga igsoon ako diha ni Kristo, na ay ta mga stars or bituon sa atong kinabuhi. Una, ang bituon sa pagtuo. Kini ang atong pagtuo, kung tarungan gyud nato, magdalanin nato sa Dios. No? Faith brings us closer to God to contemplate and embrace Him. Ikaduha ka star, ang bituon sa pulong sa Dios. The Word of God. Nagitawag og lamp unto my path, light unto my steps. So my dear friends, when we meditate, kanang kung mamalandong gyud ta sa pulong sa Dios, no? The Word of God will guide us to the Father Himself. Duha na atong mga bituon. Una, ang pagtuo. Ikaduha, ang Word of God. Ug ang ikatulo, ang ato mismong katilingban. No? Usahay, we doubt. Kanang ang atong katilingban, ang atong community doesn't help us to be closer to God. Pero kung united yun ta sa atong pagsimba, sa atong pagtuo, sa atong pag-alagad, kini, magdala nato sa Dios. Mahimo ning bituon to bring us closer to God. Unsa diayang problema karon? Ang mga tao attracted sa mga bituon nga dili mao. Unsa man ang ilang gusto? Mga K-pop stars, movie stars, TV stars. Diara gyud sila magunsa man gikuha nila kanang example nila. Example sa star sa kalibutan kay guwapo o guwapa man, no? Now we follow them, kung asa man ta padulong, we lose ourselves tungod sa dili maong star ang atong gisunod. So let us focus on good stars that would lead us to Christ. Thirdly, ang mga wise men nag-ingon, asa man na tao ang hari sa mga Hudiyo, muwanhi kami aron pagsimba kaniya. My dear friends, kining pagsimba sa batang Jesus, familiar ni kaayo ka nato. Hapit na bitaw ang Santo Niño Fiesta na sinulog big time, pero karon kay murag subdued na kaayo ang pagsaulog, no? Ang pagsimba sa batang Jesus, kining mga tulo ka hari naningkamot yun sila. Biyahe, nagpanaw sila aron makasimba kang Kristo. Ug kita naana sa atong kultura, naana diri ka nato ang batang Jesus, pero karon medyo lisod kay na may COVID. Unsaon na to ang pagsimba? Well, sometimes mas maayo pag virtual kay safety first, di ba? Ipadayon gyud nato ang atong pagsimba sa batang Jesus. Kay diha sa batang Jesus magdilaab ang gugma sa amahan. No? God shows His mercy, pinaagi sa batang Jesus. When we give gift sa atong batang Jesus nga gitawag og Santo Niño, kita mahimong katawhan nga mahimong light sa kalibutan. Mahimutang maayong panag-ingnan sa atong pagtuo, maimutang mga tao nga nagkinabuhi sumala sa gugma sa Dios. Nga untay, padayon na to bisag lisod ang atong pagsimba sa batang Jesus. Number 1, for summary, ang tulo ka hari, larawan sa simbahan, nga bisan gani nga we are very different in everything, cultures, traditions, colors, races, and origins, we are one. Usa ang pagtuo, usa ang Dios, usa ang simbahan. Ikaduha, very simple. Ang atong mga bituon nga angay sundan sa atong kinabuhi, aron we can get closer and closest to God are, una, ang atong pagtuo, ang kinahanglan lig-on. Ikaduha, ang pulong sa Dios. Ikatulo, ang atong katilingban nga nag-agag kanato padulong
sa kasing-kasing ni Jesus. Thirdly, ang pagsimba sa batang Jesus. Ang mao ang kasing-kasing, mao ang heart sa atong reverence ni Santo Niño kung asa nagdilaab ang gugma ug kaluoy sa amahan. Ug karon ato ang isangyaw ang atong pagtuo. Kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usa ka kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan, tungod kanatong mga tao alang sa atong kaluwasan, mikanawog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansan siya sa krus sa sugon ni Poncio Pilato. Nagantos siya, namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayawon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahanog sanag, dungang sa mahanog sanag, gisimba siya ug gihimaya, misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasaluan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita ngadto sa atong Ginoong Jesucristo, ang kahayag nga nagbanwag sa tanang katawhan uban sa iyang kamatuoran ug kinabuhi. Ug moingon kita, Ginoo, ipadanag kanamo ang imong kahayag. Ginoo, ipadanag kanamo ang imong kahayag. Alang sa simbahan ni Kristo ug sa mga pangulo niini, sa atong Santo Papa Francisco, sa atong Arsobispo Jose Palma ug sa tanang kaparian, nga pinaagi sa ilang maayong panig-ingnan, makita sa tanang katawhan ang kahayag ni Kristo nga maghatag og kahulugan sa kinabuhi og magdalag kalinaw, gugma og kalipay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadanag kanamo ang imong kahayag. Alang sa tanang sakop sa simbahan, nga sa kanunay, mangita sila sa Ginoo og maningkamot sa pagtubo diha sa pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadanag kanamo ang imong kahayag. Alang sa mga pangulo sa atong nasod, nga diha sa kahayag ni Kristo, matultulan sila sa pagtuman sa ilang katungdanan alang sa kayuhan sa tanang katawhan nga Pilipinhon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadanag kanamo ang imong kahayag. Alang sa mga misyonero, mga madalaunta nila ang mga buluwanong gasa ngadto sa tibuok katilingban sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadanag kanamo ang imong kahayag. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Camumot, Obispo, o Blessed James Abrione, SSP, ang founder sa Poland family, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadanag kanamo ang imong kahayag. Alang kanatong tanan nga magbag-uho nato ang atong kinabuhi subay sa mga gitudlo ni Jesus aron mobulahan ang atong bag-ong tuig. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadanag kanamo ang imong kahayag. Orasyo Emperata. O Diyos among Amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan.
Nga unta, panalipdan mo kami batok nining hulga sa COVID-19 nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi ug daghan ang naapektuhan. Nangalyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya nining maong virus ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa puangot. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nanghita og kasulbaran sa maong pandemya. Nangalyo po usab kami alang kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga nagpuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusas sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyano, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Ginoong Jesucristo, miabot ka nga mas labing duol kami nganha kanimo kay bisan kinsa. Lamdagi kami diya sa among mga kangit-ngit ug tabangi kami nga mapadilaab namo ang kalayo sa among gugma ug kamatuoran ngadto sa tibuok kalibutan karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. My
Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang atong sakripisyo, dawaton unra sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Sudo nga Ginoo nga maluluyo ng mga gasa sa imong simbahan. Ang gihalad namo dili na bulawan insenso ug mira, kundili ang gipasabot sa mawong mga gasa, ang gisakripisyo ug ang gikalawat, nga mao si Kristo nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay magkagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay karong adlaw imong gipadayag diha ni Kristo ang imong tunhay nga laraw sa kaluwasan. Ug imo siyang gipakita nga kahayag sa tanang katawhan, karon nga ang iyang himaya misidlak na dinhi kanamo nga may kamatayon. Imong gibago ang katawhan diha sa iyang walay kamatayon nga kasamahan. Ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw Amahan ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya ug pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan ni ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Ang misteryo sa pagtuo. Panhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi giniwang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuha nga mahinpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Santo Papa, ni Jose Palma among obispo, sa tanang mga pare ug sa imong balaang katawhan. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios sa iyang bana nga si San Jose. Uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy ikaw nga daygon ug amoy ikaw nga himayawon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Ihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Mga igsoon, karon magampo kita sa amahan pinaagi sa mga pulong ni Kristo. Minulo
Mangayo kami kanimo, Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, ang among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa nga mong mga sala, Ginoo, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana kaninyo. Manaa usab kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsunay. Peace. Kini mao ang kordero sa Dios, si Jesucristo ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa bangkite sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Ginoo sa kanunay ug sa tanang dapit, naguna ka kanamo pinagi sa langit nung kahayag. Itugot nga mapalandong namo sa putli nga pagtuo, ug magpuyo kami sa kinabuhi sa bugos nga paghigugma, sa misteryo nga among gisalmutan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. My dear friends, let us pray for all the sick in our homes
in the hospitals, and those who are in the care homes. Together, we pray ang pag-ampo alang sa masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron nitudlo ang birtud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa kasakit ug balatian, makaamgo nga gipili sila aron mahimong santos ug nga ang iyang kasakit nahiusa ka sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Mapasalamaton kaming mga mothers sa daughters of St. Paul sa tanan nga ning tabang, aron sa makausap pa atong mahatod kining santos nga Eucharistia, diha sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay. Salamat ilabi na kang Reverend Father Dideric SVD sa Society of the Divine Word. Salamat sab sa atong choir, ang Kanta Sugbo Choral, sa atong mga sponsors, benefactors, ug kaninyong tanan nga nagpadala sa inyong donations, daghan kayong salamat. Ug kaninyo nga gustong motabang, padayon gihapon ang atong pagdawat sa inyong donasyon, ipadala lang sa Daughters of St. Paul. Mahimo sab inyong ideposito sa Security Bank ubos sa account name, the Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul, account number 018100551601. Daghang salamat. Inighuman nining misa atong isunod ang segment alang sa atong pagpangandam sa pagsaulog sa ika-500 years of Christianity. Malipayon ug bulahang bag-ong tuig kaninyong tanan. Ang Ginoo manaka ninyo. Manaausab kanimo. Bow your heads and pray for God's blessing. Let your response be Amen. Ang Dios mitawag kaninyo gikan sa kangitingitan ngadto sa iyang kahayag nga katingalahan sa iyang kaluoy, manalangin unta kaninyo ug maglig-on sa inyong kasing-kasing. Amen. Ang Dios mahimo unta kaninyo nga kahayag alang sa inyong mga igsuon, kay nagsunod man kamo nga masaligon kang Kristo, nga karong adlaw nagpakita nga kahayag nga nagtan-ag sa kangitingitan. Amen. Pagkatapos sa panaw, mudangat unta kamo ngadto kaniya, ang gipangita sa mga mago samtang naguna kanila ang bituon, ug sa dakong kalipay hipalgan nila ang kahayag nga gikan sa kahayag, si Kristo ang Ginoo. Amen. Ug ang panalangin sa makagagahom nga Dios, ang Amahan, ug Anak, ug Espiritu Santo, mukunsad unta diha kaninyo, ug magpabilin hangtod sa kahangturan. Amen. Nahalad na nga atong santos nga misa, tad-ang kalinaw kalipay ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ang sakramento sa bunyag mao ang pundasyon sa atong Kristohanong kinabuhi. Guhulagway kini isip gateway to the life in the Spirit and the door which gives access to the other sacraments. Kini matud pa sa atong Catechism of the Catholic Church. Nga sa ato pa, pinaagis sa atong bunyag, nahimo kitang abli ug andam sa pagdawat sa grasya sa Dios tungod sa iyang kaayo diha sa ubang mga sakramento. Ug pinaagi usab sa sakramento sa bunyag, kita nahimo mga binuniyagan ng mga Kristiyano o mga sumusunod ni Kristo. Niadtong Abril 14, 1521,
nahitabo ang unang pagbunyag dinhi sa Sugbo. Matud pa sa kasaysayan, nga pinanguluhan ni Raha Humabon o Reyna Juana, moabot ngadto sa 800 ka mga babae ug lalaki ang unang nabunyagan hangtod nga mikaylap kini sa tibok Sugbo tungod usab sa kadasig sa mga unang mga misyonero. Kasato pa, katong adlaw usa ka halandumon sanglit gibuksan sa Dios ang kasing-kasing ug huna-huna sa unang mga Subuanon aron madawat ug mahangop ang pagtuo ug mamahimong abli ug andam sa pagdawat sa Dios ng grasya pinaagi sa pagdawat nila sa sakramento sa bunyag. Busa, so maabot Abril 2021, paghimuon usab ang pagtimaan sa ika-500 nga kasumaran sa unang bunyag dinhi sa Sugbo. Adunay mga daghang kalihukan nga angay natong atangan og salmutan. Usa na niini mao ang pagbunyag sa 500 ka mga bata. Kinihimuon aron kitang tanan mapahinumduman sa kabililhon sa atong pagkabinunyagan sa Kristohanong pagtuo. Because as baptized Christians, we are all gifted to give.